Kadak, ipawit ko iti asawa. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Istong lakay. Apay atong galumawag ka kat agoy uyok ka. At man ang may kinahit nga uyak. Di mo't may kikat. Muray at tumarak, isulat tamad. Awan pagbaliwan na. Agpa-check up ka ngamin Hindi pa lang ay bagbaga nga agpa-check up ka. Ngam di mo mo't ngamin araramidin. Awan daw. Ay sayang di kwarta. Ay, basta agpa-check up ka. Agipaw itak iti kwarta. Ano nga, di pawit mo, kulya ba ka? Uray, 10,000 pesos Basta agpa-check up ka, wan. Ay, alaman nga raw. Diyak kumakayat ka, pa-check up nung. Ang gaputakid daw mo. Sige, pagbigyan ka ba ka? Ala-ala nga rudan. Tada pa'y aramidag. Merinda ka ba, Listong? Merinda ko na yaw. Ay, sige Nay, talaga yan. Mabit lang anyat kayat yung merienda ya. Ay, nagadumat ti kwartam istaw. Sagsasangaribo pa. Pinawitan na kakadimanan ni Hulya nga anak kao. Uy, apa ya tatang? Ada reklamo yaw? Ibagayo ano kasapulan nyo ti kwarta, tekan kayo. Saan kumatila pangigas-gastusam ni ti kwartayo baraw? Awan bibiyang yon tatang. Agasawa kamin ka ni Hulya. Apayakas lang ng sakit tinakam yun, no pauitan nak. Agasawa kami may. Saan nakasta? Ragalas lang pintyar aramida. Pagbisbisyom lang ti kwarta pagrigrigatan ti anak may. Ay kat kwarta mimat nga agasawa ti ususarag. Agdaw-dawa ta kaya ka na kayaw. Man nakibiyang kay launa ya katugangan. Iso nga adotisan nga kikinaawatan nga agasawa. Tadalat talaga tay kaskara kayo aman nakibiyang akatugangan. Kasanaw adi kam makibiyang. Kat kastamot ti aramid mo. Anyat kaya ti merienda ya. Ta ilibre kayo tatang. Tapno di kayo sumanaon. Anya. Ilak aman yun ni nanang iti merienda na. Ta mangala kayon. Kalpasan na, agawid kayo. Hello, Hulya anak kaw. Adaman damagay. Pinawitam ka di manen iti kwarta jay asawam. Nanang, uray ka na yun ko apawitan iti kwarta ni Istong. Awan pakibiyangan nyo ijayan. Ay, damdamagak laeng anak ko. Tanakita ka nun ni tatang mo iti store nga agpay-pay-pay iti sagsasangaribo a kwarta. Ipaspasikat na kanaw ti kwarta na. Nagilibre pa'y kanu iti store. Pagpa-check up na, nanang. Na, apay. Anyat marikrik na aya. Nabayag nga minan jay uyak nanang. Saan nga agim-imbag? Uyak? Ha? Kasladyak mo mangmangag nga aguyak. Kasla na salon at mat ni Istaw. Panagkunayo lang mat daytaan nanang. Ngam kanayon ti panaguyuyok na. Tatunggal umawag, nagunag ti uyok na nanang. Kasta aya. Na. Diyak nadlaw dayta anak ko. Wen tailimlimod na. Di na kaya't nga agdanag kayo. Ha? Ala nanang tani. Adapay aramidek. Baliwan tayong tumanong tiagsarita, wan. Bye! Wawan. Bye, anak ko. Hello, Istong. Kamusta kan? Hulya asawa. Kagat-gapok launay ti doktor ko. Kan? Kumusta nga iti check up mo? Kan? Pinagsangsangit ka. Hulya bakit? Tawanan. Dandaniak sa matayo. Ha? Mapay ay lakay. Anyat sakit mo aya. Anda kanumat gaya mo kanser ko. Isasaan nga imbag tuyak to. Anya? Anya cancer ngay? Lang kanser kanumat bakit? Awanan.
Mabalo kan iti mabiit ba kay? Ala, di ka mamutag sa uiti kastais, tol. Aging pagkapay. Kat, anyat ko na ti doktor ngay. Agagasak ka na ang amuray san tagastos lang dayta. Urayak natan ati papaday ka. Ay, saan agagas ka lakay. Pawitan ka, iti pagagas mo. No kasapulan nga umutangak. Aramidek, basta aging pagka. Ay, already kan umutang bakit? Basta nayunam lang tayo ipawpawit mo iti binulan. Pagdublem lang siguro. Sigurado ka? Uy, di kan umutang. Nanarigat ti may lumlum iti utang. Sige nga, Rod. Agpawitak intun bigat. Tapno marugyamon ti agagas, wen? Uwan hulya. Agyaman ako na ikan ka. Asawa ka. Iso arumbang lang nga tulungan ka. Ala, agpaimbag ka nga, Rod, wen? Tumaram amin nga ireseta na nga agas mo. Hello, Istong. Kumusta kan? Kastaya, nakapsot lata. Diyak makaluto iti kanek. Ibagak ka ni Nanang. Tao may payla di tabalay. Takadwaan na ka. Ay, kapapain, urasanan. Amumat nga do ti sausaw da nanang mo may papangkanyak. Ugat, kasano ka nga rudan nga eh? Mga alaklangan na titangdanan ta ababaunan. Sige. Sino nga iti ayabanta? Sapay awanak dita. Ano ti mapalin na maala bakit? Di mo pa katanagan na ita. Siya ko ti makaamo. Ala nga, Rod. Basta agpaimbag ka, wen? Ti kayat ko, no agawid akto, naimbag kan lakay. Ay, awan bakit? Di nakpakatanagan dito. Basta ada kaduak. Awan problema. Mga laki kat bali na babaunan ta. Sige nga, Rod, lakay. Kita tay na singput ababaunan, wen? Nakitam tay babaunan da istaw, lakay. Jak amo ano, isol tayo nakita kini limabas sa kiji balayda. Tay ubing kan napintas sa babae. Ay, uwan. Ay, ada mo babaunan dan. Uwan taawan ka no nga rod mga sikaso kan ni istaong. Ada ka no sakit nan, kat saan na makalutaw iti kanin na. Ha? Pudno nga ta, masakit jay manugang mo. Ha? Kasla nagsaranta mo, iti dinapanak ki jay balayda. Nga may dinakita na, ay bigla akim mapsaw. Daka mo Kan sa balay, ti nariknak iti nakitak ti babaunan da. Kasla saan mo iti babaunan ti langana. Nagsosyal mo iti babae. Ay na, narigat ti agsasaw. Ang amuray siya sa balay ti marikriknak lakay. Nagatidog mo iti kukuna. Nakamanicure pedicure pa'y. Kan di alahas. Kas jay ayati katulong, kas lawam mo amo na trabaho. Ngaron Tagaano nga talay siya babae ay Diyak mo, tadyak pa'y ngamin nakasarita. Ang palut putik tau day jay babae. Tagaano ka nga'y balasang ko. Taga kabangi-bangi ili, Nana. Nagpintas ka, balasang. Naimbag man, takayat mo ti agbalin ababaunain. Wen atawan mo't sa bali at trabaho ang mastra ka, Nana. Manot tawon mo ngay. 21 kun anana. Ngam, ape anagado damdamagan nyo kanyak. Ay, kwa. Awan. Kayat kalaing may't ama-am-am mo na imbag, balasang ko. Ay ayan mo. Igawan nak man. Kanay magbisina ka. Ay,
Ah, Mabisinan ni Manong Istong. Ah. Panawan kayo pa dito'y nana ha. sige, sige. Mapanak mo tantan maluman. Pakibagam tulaangan ka ni Istong. Adi magasak, wine. Ay na, no nakitam lako matitsura jay katulong da Istong. Mapamulagat kalakay. Apay aya. Agasam man, naka-short pant itinayul-al. Kan hanging tibado na, makikita jay pusog na. Anya, ay nan, tay nakman nga ron kitaan nagpaisumat lati ibagbagam. Na, Apay nagkatos ka ngay. nakitaan nga. Pagpanpantasya amot da jay, babae, Saan ba't Itanya agapaw. Kaya't ko lang matapon kan timbagam. Sana na masapul apengkem, taag paiso amin nga ibagbagak. Garang kantyang dayjay ababaw na yun lakay. Talaga akas lasaan ababaw na iti panagkitaken kwa na. Yala, ditan pagpanunutan iti dakas jay manugang ta. Tama nga no nagbindot talaang iti atap. Na, sa paila ko mga rod takas ta nga agpaisaw lakay. Ay sos, paliwan nga na imbag di manugang yaw bertaw. Tanay, sa balin ti madmadlaw mi kadakwada iti babaunan na. Apay aya manang aryang. Kano mamin ano makita mi nga agsinaklo dahil di parangan da. Andiya. Ken kanayon da arumwar. Mapanda makisugsugal. Agkuy-kuyog da kanayon. Anya. Kaano pa yan adlaw yun ay tama ng aryang? Nabayagan na. Ngam di kam lagtagtagari. Narigat ti may ramraman. Ngam masyanak mo nga minijanak mo nga deja abroad. Pagrigrigatad na ti sugsugal dagi jay dwa. Ay, agyaman ang itiday taan ay bagang manang. Ketap no mamati ka. Kasaritam to ja apukok. Adda iti silpon na jay video dagi ti dwa. Binidyo na ngamin iday daday di sugalan. Naglailo da iti tunggal maysa. Pangaasi yu tatang, di yu kumamot dadaulan ti asawak kanyak Sana pa nang dadaan anak ko. Panang isakit yan aramidin may. Tang, masakit ti asawak. Sana makarwar day di ang makisugal. At Davidin siya may anak ko. Ipuruward kuntukon ka. Anya? Sungag-sugsugalak, ta pangiliwiliwag ko iti parikot ko, may papaniti sakit ko, bakit? Kanday ta in-forward akin ka video, di mo kumaikan iti sabalya kay papananday ta. Talaga nasingad kami iti babaunan ta kaslag kabsat kami. Apay nga, kurang na laging kayo iti katulong. Itala makita tinala mababaw na. Nagpintas kan ubing pa'y gayam. May mayat ti ubing tanapig sa mga sikaso kanyak. Tano bakit ti alaag? Ay hawanan hindi nak maasikaso. Istong, sapay na kuma, tawan kinapudno dagiti dandanon da kanyak. Uwan bakit? Matay ako ni Timabit. Pagatapan nagpailang awan madlingar aramidak bakit? Pangiliwliwag ko na iti parikot ko, ti panagsugsugal ko no daduma. Iso, mawatan na ko hulya asawa. Lakay, masikog samot jay katulong ni Istong. Nadlaw mo mo't gayam na ita. Dumakdak kilan ngagpaiso di tiyan na. Na. Apay ngay akas jay lakay. Ada nga tanobyo na. Diyak mo Lupod naman na ita. Apay di na yawid na dya babae. Ipalubos na nga ta, ngagkatkatulong na ta, nga uray masikugan. Ha? Win nga ron Ay na, sapay la kuma, atasan apod no ti atap ko lakay.
Sa balay ti mapampanunot ko nga main. Oras siya nga raw. Ay na, agawid ko mga minang jay anak ta. Mabit lang, umayin. Lalo, Kumusta kan, Istong? ha? Hulya, andakan. Wen, kumusta ka? Kasta, marigregata. Anay ko, Ne. Apay nga yakla at naglustoy ka, Istong. At yak kabalanti, tumakdari ti mabayak bakit? Ako piti barokong ko. Nasakit ti langs ko. Anya, ala, umay ka nga rod. Tulungan ka at umagdara, umay ka. Mabit sa ngaminan ti apit ko bakit? Hindi ka ang sauwi ti kasta. Limok magkamit. Kasla, saan kamot nga agsakit lakay? Anya saan? Agsakitak. Iluklok magkunanang iti aga sa tumtumarak. Istong! Agsikan din ko! Agang makaksamad dan! Ayan mo, Istong! Ayan ti agsasaw, Istong. Asino tayo, Jay? Ako, dada silid bakit? Jay, babaw nun tayo, Jay. Masikog namin. Kabulanan nan. Pinanawan ti nakasikog kin ko na. Kasi nga rin talinoko da piman. Ha? Istong! Ay, Wan! Umaya na isa! Umaya kaon! Kalahat mo't apimigsan, Istong. Nagpardas mo't asimrek, ijay silet. Itatanaka-anaka kon, Istong. Ibagamon tagpaysok ni Manang Hulya. Aguli magkaaysa. Ang mga numangag na kati asawa. Kunam, oray maamuan na ti amin maipapan ka data. Saan ka mabutang? Kwa, saan ko mapay nga ita? Ang mga no agiskandalo ti asawa. No di mo ibaga, siya kung ti mangipod no iti amin kan kwa na. Ilaban ko ati karbangan ming aginakan ka. Ilimot tapay lang ti amin ay sa pangasim. Awanan ti rumbeng nga ilimod yo, Istong. Ay sa, Ha? awanan ka itibain, Istong! Kulya, pakawanan na ko ma. Nailaw anak. Masika ko makanyak. At sakit ko. Awan sakit mo! Nakasaritak ti ibagbagam a doktor mo. Kat napanagnikak ti amin ken kwa na. Inulbudan nak, Istong! Pakawanan na ko mahulya. Kat sikamat a babae. Agyaman ka. Takaan anak mo. Tano saan? Karaman ka madangran. Pagpilyam ani Istong na sino ti pilyan na kadata Manang. Siyak ti pilyan na. Tas siyak ti asawa na. Iso apo manaw kan dito'y balay sika a babae. Istong, agsao ka. Asino ti pilyam kada kami ni Manang Hulya. Ay, ni Hulya ti pilyag. Tayo ti asawa. Iso ti ayatak. Pasensya ka na isa. Anya, napaklan ka magayam nga ulbod, Istong. Di mo matakdaran dagiti nagadua ka rim kanya. Hulya, apay, di ka mabutang. Nga amangan no ulitin na tinaramid na. Sinaam ki idain. Ay atik ti asawak na nang. Diyak ka ba ulan na mapukaw kanyak? Nga oray adda na pututan na. Apay, di ka madismaya. Nagpakawan mo't kanyak na nang. Kan nagkari adinan ulitin tinaramid na. Madanagan kami iti inam anak ko. Saan na mapagtalkan jay asawam? Ulbod day jay. Kan nalaing nga artista. Isa di ka basta mamatilatan iti ibaganakin ka. Nalaka ati mangibaga iti suray. Ang di mo laamaw. Ikan tayo kumapay iti may sa agundaway nang agbalbaliw, tatang. Ala, sikati makaamaw. Pangedeng mo na ita. Ket no anyan to ti ibunga na ita a desisyon mo. Awan to kumati pabasulam. Daimbagami mo ti opinyon me iti inam.
Hulya bakit? Naibus ka naman ang tigatas ni baby. Manong, ti kasapulam. Uray, 3,000 ano adla. Kapag gatang kumutta na iti diaper. Sige, mabit lang ang tamang tuda. Na, apay akas ta tilangam nga imay dito'y balay Hulya. At da problema, ni istong nanang. Di pa'y nagawid. Doal dawin ngawan iti balay. At niya, napanan na ngay. Kunana amapan makifiesta iti lugar ti kumpare na. Ngam di mo't nagawawi dun. Diyak makontak ti cellphone na. Yung matanagan na. Mana! Ang mga na Barta. Katada ng kurso na. Diana! Anyan tinaramid da na. Malala. Urayom latan Abangan no adaman sa balin nga umok na. Ha? Apay? Saan nga agparik na kin kaaya, Hulya? Ay no siyak. Mariknak no ada sa balay nga ar-aramidin jay asawam. Ha? Imposible alukun nakmanan nanang. Nagkarimot adinan ulitin tinaramid na. Ay, sa apay lako mga raud, anak ko. Nagapamanan. Napnapanamiti manungal daw. Kastamla ka na yunan. Marmara pukaw ka dito'y balay. Oh, Hulya bakit? Pakawanan na ko ma. Nailaw anak man nun. Kat masikugan ti babae ang naglaw anak. Anya? Promise, last day to yan. Ura ipupok na kundi ti balay. Diakon rumrumartap no mabantayan na. Apay ngay naramid mo manan, istong! Apay! Hulya bakit? Ada pa'y kwartam dita. Naibus ka nun ti daya ti may kadwa aputot ko. Kan uray ti inauna aputot ko, awan kan ugatas nan. Pasensya ka na. Jakmot ngamin makasapol iti trabaho ka. Awan mo't mayat amaster kan at trabaho. Awan kwarta. Ken maysa. Diyak kayat asyak timang suporta iti saan kumot nga anak. Ala, anusam ka din bakit? Sana balay, takas la anak mumutin lagi jay. Awan nga rot kwartak. Makaamu ka mutin nga agdiskitar iti itid mo kadagitang anak mo. Nagimot ka mutin, Hulya. Nagbalbaliwak lang arudan ngam kasta ka pa'y. Di mo ammo ti makitinulang. Awan pa'y ganas parang balbaliw ka. Manang! Diana! Nukasta, awan manan jay asawam. Awan nga rod tatang. Diyak amu tinapnapanan na. Makalawasin adi nagawawid. Napanan na nga rudan ngay. Wano, adaman sa bali apagaw-awidan nan. Diyak amu tatang. Diyak amu. Dito'y tiimpagada nga ayan ni Stone. Sapay lako matawan madi ang maduktalak dito'y. Nagdakkel a balay daytoy. Akim balay nga ta iti daytoy. Agtuktukak. Ha? Hulya? Apay nga da ka dito eh. Sika ti rumbeng apagdamagak iti kasta. Apay nga da ka dito eh. Akim balay iti daytoy istong. Istong, sweetheart. Asino dayta? Sweetheart, no kasta. Adamanan babaim istong. Hala, agawid ka Hulya. Ladingitag, ngam ni Veronica ti kayat ko adan naan. Isunti ay ayatek. Kat no agdarom ka, makaamu ka. Awan maramidak. Anya! Napintas da ito ya pagbalinan ta agarahe anya. Dito nga isang wanan ti balay ta. Garahe? Wen, garahe. Apay, di mo amo ti garahe.
Diyay ngay pangiparadaan, itilugan. Wala. Amok ti garahay. Ang pangusaram nga ti garahay. Kaawa mo ilugam mau. Ay, kaadan to May mayat no maaddaan tan iti garahe. Tapno sumaro no tilugan. Kita man ni tata rito. Gimatang iti kalso. O, kabigatan na. Nangabak itilugan. Nairanran na la siguro mo't Ay, basta aramid to agarahe da ito, ilakay. Ta sigurado, addan to sumangpet alugan ta. Anya? Anya nga tati pamayak ije garahe aya. Kasano nga tati kalawa na. Ay, po, itayak pa yamang pampanunot no kasano ti pamayak. Ang jak maplano ana imbag. Sapay jak man makaturugan. Unay mutin aya ti kastoy. Ay. Oy Pedro, agring ka man. Pedro! Agring ka man. Payaya bakit? Agring ka. Nadakadwa ka sana makaturog. Anya kamutay. Nakatagtagari ka. Amo mamat maturog ti tao. Ringin nak. Sao kamut asaaw. Sapay isabsabay mo. Tagkuti-kutay. Ay, apo. Masurunak nga rod. Tanagi mas titurog mon. Idinto ta siya. Katadaak pa ila dito ya. Sana nakaturog. Kahit. Basol ko nga raw. No di ka makaturaw. Apay nga minakastoya ya. Uray wag talaga ajak maalat ituturugak. Masurunak. Diyan mo kang ka Aprusam man to'y ulok. Tapno makaturugak. Kantaan nakman lakay. Apay ubing kaya? Alamutin Uray wag talaga saan ka makaturog. Nagkapi ka man siguro itay Kauwan takapimot nga ro tiagas ti bambanog. Isung lagayam Siyak tupay. Nagkapiyak iti malam. Kaya marigatan ako na maturog iti rabi. Bawasam ti panagkapkapaim. Aho, patpat jumot dayta. Aglaladutak no jak agkape. Pamigsak dayta. Iswa di naklapdan nga agkape. Pedro, Ay na. Nagimasayan ti agkape. Nagimas ti panagayos na iti karabukog ko. Ay, kapkapi ka manayin. Kakapkapimla itay. Nga magkapkapi ka manayin. Ay, inoras sa mo. Ngagkapi ka. Ay na, bye-bye anak ka de. Taday to'y laang matilibangak. Ako na da. Oh, nalabas mo. Day ta pa nagkapay. Inoras ngagkapi ka, ha? Intong kwan, di ka man makaturugay. Ay na, di mo man pabasulon to'y kape. Tawan mo't pakainaigan na iti dayta. May saday ta rasawnin ka. Gusto mo ko mati mamidwa no mamidlo apa nagkapim iti may sangal daw. Saan nga inuras? Tanyat kay kayat mo nga inumat. Kape wano arak. Nay, nagadayo mo tasong ba man? Basta sungbatam ti saludsud ko, Pedro. Anyat kay kayat mo. Agkapiak iti diretso, wano agbarte kaklaangan. Songbat! Awang kadagita. Tibi na, ada nila kay mo. Ay, awan Inga. Napan nagtrabaho. Apay ka de. Kayat na nga ta akong trataan, jay ipaaramid ko agarahi, may. Kaanaw nga dawayana. Ilupas dala ka nun jar. Aramidan da ako sinatibus na. Malpas da siguro itang aldaw day jay. Ay, kaya na nga ta, ti agaramid iti garahe. Ay, kayat na Inga. Kano di na kayat ti mabakbakan ti day jay nga asawak. Ti kayat na ka diretso ti trabaho na. Tapno diretso mo ti panagswildo na. Ay, pakibagam tuman nga rod kuanan niya. Paramid kami iti garahe. Adan sa kalugan nyo na, Inga. Ay, addan taw, Divina. Umadanin. Gumatangak taw.
Lakay, kita man no pagpatinggaan ti paaramid kaw agarahe. Apay, ayang agpaaramid ka iti garahay. Kawang mailugan mo nga garahay. Kat addan to sumarunong to ti lugan. Wow, pangalam ko mga iti gatang mau. Kita niya't amom ngay, no addan to pangabakak. Ay na, ho! Agtagtagainip kan sa inga. Kurang ngamin nakanayon ti turog mau. Iswakas ta ti bagbagam. Ay na, di mula mo alakay. Ha! Ang mga numaklaat kan tulatan, no adda maigarahe alugan ditoy. Ha? Kita man ni Tata Rito. Gimatang iti kalso ti lugan. Pagamuan, addan lugan na. Nairanra na la siguro Ay, basta. Basta agparparik na kanyak lakay. Maaddaan tanto iti lugan. Iso nga agparami dak iti garahe. Nay, ay na-extensionan mo ito'y sangot ti balayaw anak kaw. Untatang, pina-extensyonan di manugang yaw. Na, adamo nakasurat agarahe dito'y sangwanan. No kasta, garahe yun dahi tao'y. Dakamo ko ni Inga. Mabagbag titsan. Ha, apay aya. Kasanungay man. Nagparamid iti garahay. Awang mailugan na. No gumatang tungay. Kanya igatang na ay. Uray bike la ko mga igarahay. Sana makagatang. Anya, sa nagpaaramid iti garahe. Amo mabagbag titsan di manugang yaw. Agragaw tamadan iti garahay. Nga uray awang mailugan na. Haw, masurunak. Nakaturog manen ni Pedro. Apaw, nakaada yun iti tagtagainot na. Angam siya, diyak pa'y lang makaturog. Ay, po. Pampanunod ngamin, no anya ti pamayak amaadaan iti lugan. Nabayagan nga rapa apo dayta. Nagpaarami dak pa yun iti garahe. Angam, awan mo't sumangbay alugan. Apay ngay ni Tata Ritaw. Kalso ti muna nga inala na. Pagamuan ta adamo lugan nan. Angam siyak ngay nga ta. Anyaki din. Pedro. Agreeing ka man. Pedro! Apay aya. Diyak makaturog na kayo. Alaunan iti parbangon ngam diyak mo't la makaturogan. Apay nga ro taringen na ngay. Ay ka, agaramid kan tuman, iti kalso ti lugan. Anya, ay unay kamatay. Ti talakal, kalso ti iririing mo kanya. Wen ko namon sa paum to ti agreeing inton bigat, agaramid ka iti kalso. Anya? Wine. Maturog tangarutan. Disturbo ka iti pan naturog inga. Ala, pagka nakitak dito'y asyap, dito'y online. Apaw! Adumot gayam ti second hand alugan dito'y. Wine, adro tinalalaka dito'y. Ay, ala, ay, apay nga italaan nakitak dito'y. Scroll ko man. Tamang kita ak itigat tangag. Ay, wen, uray tay nalakalaang. Basta makuna nga dalugan ka. Hello, sir. Hello? Ay, sir, siyak tay buyer tilugan mo. Apay, awan tawar nan, sir. Last price day jayan, ma'am. Nalaka day jayan. Siyak latikas day, ti presyo na. Aya? Sige man nga rod, sir. Umay kung to kitaan man. Kaano, madam? Itan, sir. Wow! Nagpintas gaya matalaga San laang nga iti picture? Talaga napintas, ma'am. Tanaiwanan na naimbag day, ta? Oh, itis drive mo, Ay, kwa. Diyak pa'y amo ti hagmaneho, sir. Ang agsursuro akto. Ha? Kastaya? Kasano nga ro, damayawid mo nga iti lugan, ma'am? Ay, mga
mayabak to iti driver asar. Jak pay mo't alaen ita, awan pay mo't tay kwarta. Ah. Ay, kunak no alayan nyo itan, ma'am. Sa pa'y rush ti panangilakok. Ang mga numagatang ti sa bali, Ay na, isaan asar? Di mo itid ay ti sa balay. Siyak ti manggatang. di yung nga ron ibaybayag, ma'am. Tanong maunaan kayo, ay sus, sayang. Ay, wan, sir. Di ka madanagan. Tagsubli ak adagaws. Okay, ma'am. Hanggang no maunaan kayo, pasensya. Iso, di yung ibaybayag, ha? Naggapuan, Pedro. Napangkuman in pastor tayo nuang. Nangipastoram nga eh. Ang mga numapukaw. Sa payado itan dagiti mangagab itinuang. Anya mga gab asasawam may. Awam mo agtatakaw itinuang dito lugar tayo. No iti sa bali a lugar ke adaw. Ngam no dito lugar tayo. Awan? Ay kanyat among nga eh. Ang mga dumanundan dito lugar tayo. Amom laeng aya. Saan? Danag mo na ya. Sana basta makastrek dagita at tao dito lugar tayo. Tanaalir to dagiti barangay tanod tayo. Tata, paggatgatangan nyo kadagito'y karne ngay laklako yung. Hadas okay kapag gatgatangak. Balasang ka. Hapay ka, day. Ang mga kayat yung ti gumatang itinwang. Hay, adupay tilakok akarnit nuang. Tay kumababaw iti kasapolak. Tapasik ti itarakan tay suki kaon. Nuang jay lakok, tata. Alan gatangan yon. Uray ilaklakak basay. Nalukmag day jay, tata. Ay, sa dino ti lugar yo aya. Ta inakitaan. Ay, kwa. Saan kayo na nga may ijay lugar mi? Ta mabandog kayo laeng. Siyaklat tan ti mangyag ditoy. Angam, napartin nuyag ko ditoy. Malama ka mo ka. Ay, iperkilo tanto nga rodaan. Angam, adam mo yaw nga agparparti ditoy, tata. Ada, di ka anak pumaparti na jay. Ibagayo man nga ron tatang danak. Ikuyog ko kumanga agaway. Madapay may trabaho na. Malam tao no madismiss iti trabaho na. Ay, kat urayo ko na, tata. May mayat no rabi eh. Ay, ayos laang, uray marabyan kami ngagparte. Ay, naimbag ta sa lagtad ta. Tano saan? Oh, narigat nga partiin no, nasipngat. Ala, saan na bale? Taad dato'y plus light ko, ading ko. Di ka madanagan. Nayunak to ti kwartam nga itid ko. Ala, agawa ang marti agparte. Tapno makabiyahe tamutla ita. So katam nga rodyak rodyok niya. Ay, oo na, di ka madanagan. Siyak, ti makaamo, ading ko. Nagagapo ngay. Apay nga itakala sumangpay. Anya nga italaan. Nagidaak di ta salas, tadyak makaturog. Ang mga madisturbo ka. Iso jak nakikaidakin ka. Ano niya? Sige. Tagdi ko sa kun. Ada pa panak. Ni, aldawan. Ang mga numaladawa. Ay sus, imbagtay may kayo adagos, ma'am. At malaala itila ko kalugan. Hanggang imbagak, ginatang yon. Aya? Ay na, imbagta di mo intod. Ay, sige. Itid konti bayad ko, sir. Sige, madam. Okay. Iyawid yung tilugan ita. Ay, kauna. Ang urayak pa, itay kasinsin ko amang i-drive. Dinto mo amo nila kay ko tagmaniho. Sige nga rod, ma'am. Uray panawan kayo nga rod na niya. Tani, agbiyahe akpay. Ay, panawam to'y balay mo, sir. Saan ko abalay dito, ma'am? Nagabang akla dito eh. Ay, kasta aya. Sige nga raw. Agtugawak ton di taon nagtikutse. Pangururayak kun ni insan ko. Aday ta. Naiparada ko dito'y garahe may to'y kinatang ko alugan. Natsaw. Anya nga. Di ada mo lang nakaparada alugan dito'y. Mayat. Inga bakal. Ha? Papupukaw mo tayo, ma? Anya? Ay, sus! Nukunak
tumot nga minkin ka, asaan atila pangipaspasturam. Taadon ti agtatakaw ita. O anya ngay, sigurado tinakaw danday jay. Ay, inak i-report iti barangay. Tagpatulong nga agsapaw. Ay nasaanan, tano tinakaw daday jay, sigurado a pinartidan. Tugot na aya, pati jay talina. Adamot ti talina. Kinsa mo anapugsat. Madlaw anay gagara, anay kat ti talina. Na. Kaya ta sa wenday ta, tinakaw da. Saan na nakabulos, lakay? Anya, ay, kasano day to yung ngay? Anya pagarado ko ngay. Hay, pag nakmam day ta, tinaktumot nga min dengdenggen. Ay, ha? Akin lugan ti nakaparada dito. Yak pa'y napansinan. Gapo iti danag kaw. Ay, logan taray talakay. Ay. Iso adi ka unay masayangan itinwang. Tauray napukaw ta tinwang. Adamot sukat na lugan. Nangalamay dita. Ay, kwan, napangabakak lakay. Nangabakak ngamin iti raffle draw. Anya? Wun, iso nga, agsuro kan nga agbaneho lakay. Tapno mausartan to'y lugan ta. Ay, awan na talaga ba kahit sinurosor mintintiro a barangay. Ngam di mi nakita tayo nuwang ta. Pinarti dalakit din dayjay. So abay-bay amon. Umay ka man kit di. Tay andar mo tilugan tane. Jakmut ammo atulbukan. Mayat ka no ngamin no kanayon amay andar tilugan. Nang runa no saan amaus usar. Malala. Alam nga ti susay. Madimag. Di magantar. Oho? Di samot ammo. Imposible Kita ana imbag. Ang mga nubaliktad mo ta sunsen. Saan? Jak amo ti kalikuto dita. Ning kaayaban din sa maw. Tayo so timang paandar. Mabit laeng nga rod. Ipanmi ka no, ijay repair shop tilugan, lakay, kung naninsan ko. Adan sa kano problema. Kaipan nyo Anya mo dahita. Hindi pa ilan na us-usar. Ni madapalyanan. Sumurot ka. Sana yung tadapapanak. Inak bumulod itinwang apagaradaw. Tanay, panagtatalon manan. Ay naku ko. Ay, jak kumakayatag sa ungam na sa isaya at numamuam da ito'y. Ha? Anya dahita di bina? Ay naku ko. Nakita mi kan nila kay ko tinarami di asawam. Diyay ko na mamapukpukawan no ang yaw. Isuda tinang parte. Anya? At dakadwa na lalaki. Ay. Narabyan kami ngamin kanila kay ko ija umamay. Kat nalabasan may iday din ang ipasturam itinwang mo. Anya? Ay naadda ebidensya may. Iso ang naturudak nga agsaw ko. In video nila kay ko. Iso na lang ta medyo nasipngot. Nga makita ti rupa da. Ang pangaasim di mo ibagbagakit ni bakit mo asyak tinakaamuam ko. Di awanan ba na babae? Sige. Di ka madanagan, di bina. Tamapat ganti kaya mau. Ha? Ay, isumot ti umaw-amagain. Hilaw! Koko. Oh my God, dito yung ospital. Nadisgrasya kami. Nawa na ni Preno tilugan ta. Anya? Ay na, naimbag ta sa nagrabay tinapagtang yung agkasinsain. Wala, tasan unay pasalog jay dalan. Kan indong parnada gustilugan iti pader. Hala, agawam tagpaimbag, tadabasol mo kanyag. Basol ko nga. Nangipanam iti karni nuang ta. Anya ka din dahi tangay pagpagam. Di naman pagpungtutan, tagburburak ti darakeng ka, ingka. Asino di kadwam, nagtakaw itinuang. Lalakim ka day, Saan? Wala mong dito. At da video ang mga ipanagna, kada kayo tinangtakaw itinuang ta. Lalakim di kadwam. Ibagam tagpaisaw, nay. Saan ko lalaki dahi jay? Tinangdanak laeng nga nagparte. Kan, di mon sa pulan tinaglakwak iti dahi jay.
kwarta. Isutinggatang ko itilugan ta. Ay, unay kaningga. Di ka lang pampanunot. Kunam ana pangabakam dayay. Ngam sa magayam. Sorry, lakay. Kunak nga isublik di lugan. Tabulok mo't gayam. Nagadutim, pagada ama repair. Kat nagngina, ti may bayad. Iso nga inyawid milatan. Kat kasjay matan, tinapasamak. Day tati magganap ti kinagraraman mau. Nagbaling ka pa yung ulbudan ka po iti dayta. Ni sorry. Pakawanan na kumalakay. Pagbabawyag tinaramid ko. Hindi na kadigurguraan na. Sorry talaga. Hala, agawa, tagpaimbag. Tay sublikan kadananang kintatang mau. Ay, saan kumamot akasta at ibagbagam, kuko? Ay, pangasim. Kasyan na kuma. Kunak no paypay swa. Manang! Biyana! Pinawitan na kakadimanan ni Hulya nga anak ka. Uy, apa ya tatang? Ada reklamo ya? Ibagay Mana? mo kasapulan ni ti kwarta tekan kayo. Biyana! Saan kumatila pangigas-gastusam ni ti kwartayo baraw? Awan bibiyang yon tatang. Agasawa kamin ka ni Hulya. Apayakas lang ng sakit tinakam yun, no pauitan nak. Agasawa kami may. Sana kasta. Ragalas lang ha, pintyar aramida. Pagbisbisyom lang ti kwarta pagrigrigatan ti anak may. Ay kat kwarta mimat nga agasawa ti ususarag. Agdaw-dawa ta kaya kada kayaw. Man nakibiyang kay launay akatugangan. Iso nga adutisan nga kikinaawatan nga agasawa. Tadalat talaga tayo kaskara kayo aman nakibiyang akatugangan. Kasanaw adi kam makibiyang kat kastamot ti aramid mau. Anyat kaya ti amerienda ya, ta ilibre kayo tatang. Tapno di kayo sumanaon. Anya, ilak aman yun ni nanang iti merienda na. Ta mangala kayon. Kalpasan na, agawid kayon. Hello, Hulya anak kaw. Adaman damagay. Pinawitam ka di manen iti kwarta jay asawam. Nanang, uray ka na yun ko apawitan iti kwarta ni Istong. Awan pakibiyangan nyo ijayan. Ay, damdamagak laeng anak ko. Tanakita ka nun ni tatang mo iti istor nga agpay-pay-pay iti sagsasangaribo a kwarta. Ipaspasikat na kanaw ti kwarta na. Nagilibre pa'y kanu a ijay store. Pagpa-check up na, nanang. Na, apay. Anyat marikrik na aya. Nabayag nga may nandiyo uyak na nang. Saan nga agim-imbag? Uyak? Ha? Kasla jak mo mang mangag nga aguyak. Kasla na salon at mat ni istaw. Panagkunayo lang mat daytaan nanang. Ngam kanayon ti panaguy-uyok na. Tatunggal umawag. Nagunag ti uyok na, nanang. Kasta aya. Na. Jak nadlaw day taa, anak ko. Wan ta ilimlimod na. Di na kaya't nga agdanag kayo. Ha? Ala, nanang, tani. Adapay aramidek. Baliwan tayong tumanong ti agsarita, wan. Bye. Wawan. Bye, anak ko. Hello, Istong. Kamusta kan? Hulya asawa. Kagat-gapok launa iti doktor ko. Kat, kumusta nga iti check up mo? Pinagsangsangit ka. Hulya bakit? Kawanan. Dandaniak sa matayo. Ha? Apay ay lakay. Anyat sakit mo aya. Anda ka numat gaya mo kanser ko. Isasaan nga imbag tuyak ko. Anya, cancer ngay. Lang kanser ka numat bakit? Awanan. Mabalo kan iti mabiit bakit? Ala, di ka mamutag sa uiti kasta, Istong. Agimbag ka pa'y. Kat, anyat ko na ti doktor ngay.
Agagasak ka na ang muray san tagastos lang dayta. Urayak latan ati papaday ka. Ay, saan agagas ka lakay. Pawitan ka, iti pagagas mo. No kasapulan nga umutang aramidek, basta gimpag ka. Ay, already kan umutang bakit. Basta nayunam lang tay ipawpawit mo iti binulan. Pagdublem lang siguro. Ay. Sigurado ka? Uy, di kan umutang. Nanarigat ti may lumlum iti utang. Sige nga, Rod. Agpawitak inton bigat. Tapno marugyamon ti agagas, wen? Uwan hulya. Agyaman akunay kan ka. Asawa ka. Iso arumbang lang nga tulungan ka. Ala, agpaimbag ka nga, Rod, wen? Tumaram amin nga ireseta na nga agas mo. Hello, Istong. Kumusta kan? Kastaya, nakapsot lata. Diyak makaluto iti kanek. Ibagak ka ni Nanang. Taumay payla di tabalay. Takadwaan na ka. Ay, kapapain. Urasanan. Amumat nga do ti sausaw da nanang mo may papangkanyak. Ugat, kasano ka nga rudon nga eh? Mga alaklangan na kitangdanan ta ababaunan. Sige. Asino nga iti ayabanta? Sapay awanak dita. Ano ti mapali na maala bakit? Di mo pa katanagan na ita. Siya ko unti makaamo. Ala nga, Rod. Basta agpaimbag ka, wen? Ti kayat ko, no agawid akto, naimbag kan lakay. Ay, awan bakit? Di nakpakatanagan dito. Basta ada kaduak. Awan problema. Mga laki kagbali na babaunan ta. Sige nga, Rod, lakay. Kita umtay na singput ababaunan, wen? Nakitam tay babaunan da istaw lakay. Jak amo ano, isortay nakita kini limabas sa kiji balayda. Tay ubing kan napintas sa babae. Ay, uwan. Ay, ada mo babaunan dan. Uwan taawan kanungarod mga sikaso kan ni istaw. Ada kano sakit nan, saan na makalutaw iti kanina. Ha? Podno nga ta, masakit jay manugang mo. Ha? Kasla nagsaranta mo iti dinapanak ki jay balayda. Ngam iti nakita nak ay bigla akim mapsaw. Daka mo Kan sa balay, ti nariknak iti nakita jay babaunan da. Kasla saan mo iti babaunan tilangana. Nagsosyal mo iti babae. Ay narigat ti agsasao. Ang amuray siya sa balay ti marikrik naklakay. Nagatidog may ti kukuna. Nakamanicure pedicure pa'y. Kan di alahas. Kas jay ayati katulong. Kas lawam mo amo na trabaho. Ngarod Tagano nga talay siya babae ay Diya ka mau. Tadyak pa'y ngamin nakasarita. Ang palut putek tau day jay ababae. Tagaano ka nga'y balasang ko. Taga kabangi-bangi ili, Nana. Nagpintas ka balasang. Naimbag man takayat mo ti agbalin ababaunain. Wen atawan mo't sa bali at trabaho ang mastra ka, Nana. Manot taon mo ngay. 21 kun anana. Ngam, ape anagado adamdamagan nyo kanyak. Ay, kwa. Awan. Kayat kalaing may't ama-am-am mo anaimbag balasang ko. Ay ayan mo. Igawan nakman. Kanay mabisina ko. Ay, mabisinan ni Manong Istong. Panawan kayo pa dito'y, Nana, Sige. Mapanak mo tantan maluman. Pakibagam tulaangan ka ni Istong. Adi magasak, wine. Ay na,
No nakitam lako matitsura jay katulong da istong. Mapamulagat ka lakay. Apay aya. Agasem man, naka-short pant itinayul-ul. Ken hanging tibado na. Makikita jay pusog na. Anya, ay nan, tay nakman nga ron kitaan nagpaisumat la ti ibagbagam. Na... Apay nagkatos ka ngay. Nakitaan nga. Pagpanpantasya amot da jay, babae, Saan ba't Itanya agapaw. Kaya't ko lang matapon kan ti imbagam. Sana na masapul apengkem, taag paiso amin nga ibagbagak. Garang kantyang dayjay ababaw na yun lakay. Talaga akas lasaan ababaw na iti panagkita kwa na. Yala, ditan pagpanunutan iti dakas jay manugang ta. Ta mga nagbindot talaang iti atap. Na, sa paila ko mga rod takas ta nga agpaisaw lakay. Ay sos, paliwan nga na imbag di manugang yaw bertaw. Tanay, sa balin ti madmadlaw mi kadakwada iti babaunan na. Apay ayaman ang aryang. Kano mamin ano makita mi nga agsinaklo dahil di parangan da. Anya, Ken kanayon da arumwar. Mapanda makisugsugal. Agkuy-kuyog da kanayon. anya. Kaano pa yan adlaw yun ay tama ng aryang? Nabayagan na. Ngam di kam lagtagtagari. Narigat ti may ramraman. Ngam masyanak mo nga minijanak mo nga deja abroad. Pagrigrigatad na ti sugsugal dagi jay dwa. Ay, agyaman ang itiday taan ay bagang manang. Ketap no mamati ka. Kasaritam to ja apukok. Adda iti silpon na jay video dagiti dwa. Binidyo na ngamin iday daday di sugalan. Naglailo da iti tunggal maysa. Pangaasi yu tatang, di yu kumamot dadaulan ti asawak kanyak Sana pa nang dadaan anak ko. Panang isakit yan aramidin may. Tang, masakit ti asawak. Sana makarwar dayjay ang makisugal. At David din siya may anak ko. Ipurward kuntukon ka. Anya? Sungag-sugsugalak, ta pangiliwiliwag ko iti parikot ko, may papaniti sakit ko, bakit? Kanday ta in-forward akin ka video, di mo kumaikan iti sabalya kay papananday ta. Ta talaga nasingad kami iti babaunan ta, ta kaslag kabsat kami. Apay nga, kurang na laging kayo iti katulong. Itala makita tinala mababaw na. Nagpintas kan ubing pay gayam. May mayat ti ubing tanapig sa mga sikaso kanyak. Tano bakit ti alaag? Ay hawanan hindi nak maasikaso. Istong, sapay na kuma, tawan kinapudno dagiti dandanon da kanyak. Uwan bakit? Matay ako ni Timabit. Pagatapan nagpailang awan madlingar aramidak bakit? Pangiliwliwag ko na iti parikot ko, ti panagsugsugal ko no daduma. Iso, mawatan na ko hulya asawa. Lakay, masikog samot jay katulong ni Istong. Ladlaw mo mo't gayam na ita. Dumakdak kilan ngagpaiso di tiyan na. Na. Apay ngay akas jay lakay. Ada nga tanobyo na. Diyaka mo Lupod naman na ita. Apay di na yawid na dya babae. Ipalubos na nga ta, ngagkat-katulong na ta, nga uray masikugan. Ha? Win nga rod Ay na, sapay la kuma, atasan apod no ti atap ko lakay. Sa balay ti mapampanunot ko nga main. Uray siya nga raw. Ay na, agawid ko mga minag jay anak ta. Mabit lang, umayin.
La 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 la. Kumusta kan, Istong? Ha? Julia, andakan. Wen, kumusta ka? Kasta, marigrigatan. Anay ko, Ne. Apa nga yakala at naglusdoy ka, Istong? At yak kabalanti, tumagdari ti mabayak bakit. Ako, piti barokong ko. Nasakit ti langs ko. Anya, ala, umay ka nga rod. Tulungan ka at umagdara, umay ka. Mabit sa ngaminan ti apit ko bakit. Di ka ang sauwi, di kasta. Ang limok magkamit. Kasla, saan ka mo't nga agsakit lakay? Anya saan? Agsakitak. Iluklok magkunanang iti aga sa tumtumarak. Istong! Agsigalintihan ko! Aga makaksamad kan! Ayan mo, Istong! Ayan din sa sao, Istong. Asino tayo, Jay? Ako, dita silid bakit? Jay babaunan tayo dyan. Masikog namin. Kabulanan nan. Ay, pinanawan tin nakasikog kin ko na. Kasi nga rin linukod api man. Ha? Istong! Ay, Wan! Umaya na isa! Umaya ka! Kalahat mo't apimigsan, Istong. Nagpardas mo't asimrek, ijay silet. Itatana ka anaka kon, Istong. Ibagamon tagpaysok ni Manang Hulya. Aguli magkaaysa. Ang mga numangag na kati asawa. Kunam, oray maamuan na ti amin maipapan ka data. Saan ka amabutang? Kwa, saan ko mapay nga ita? Ang mga no agiskandalo ti asawa. No di mo ibaga. Siya kung ti mangipod no iti amin kan kwa na. Ilaban ko ati karbangan ming aginakan ka. Ilimod tapay lang ti amin ay sa pangasim. Awanan ti rumbeng na ilimod yo, Istong. Ay sa, Ha? awanan ka itibain, Istong! Hulya, pakawanan na ko nailaw anak. Masika ko makanyak. At sakit ko. Awan sakit mo! Nakasaritak ti ibagbagam a doktor mo. Kat napanagnakak ti amin ken kwa na. Inulbudan nak, Istong! Pakawanan na ko mahulya. Kat sikamat a babae. Agyaman ka. Takaan anak mo. Tano saan? Karaman ka madangran. Pagpilyam ani Istong na sino ti pilyan na kadata Manang. Siyak ti pilyan na. Tas siyak ti asawa na. Iso apo manaw kan dito'y balay sika a babae. Istong, agsao ka. Asino ti pilyam kada kami kani Manang Hulya. Ay, ni Hulya ti pilyag. Ta iso ti asawak. Iso ti ayatak. Pasensya ka na isa. Anya, napaklan ka magayam nga ulbod, Istong. Di mo matakdaran dagiti nagadua ka rin kanya. Hulya, apay, di ka mabutang. Nga amangan no ulitin na, tinaramid na. Sinaam ki idain. Ay, atik ti asawak na nang. Diyak ka ba ulan na mapukaw kanyak? Nga oray adda napututan na. Apay, di ka madismaya. Nagpakawan mo't kanyak na nang. Kan nagkari adinan ulitin tinaramid na. Madanagan kami iti inam anak ko. Saan na mapagtalkan jay asawam? Ulbod day jay. Kan nalaing nga artista. Isa di ka basta mamatilatan iti ibaganakin ka. Nalaka ati mangibaga iti suray. Ang di mo laamaw. Ikan tayo kumapay iti may sa agundaway nang agbalbaliw, tatang. Ala, sikati makamaw. Pangedeng mo na ita. Gat noan yan to ti ibunga na ita a desisyon mo. Awan to kumati pabasulam. Ta imbagami mo ta ti opinyon me iti inam. Hulya bakit? Naibus ka naman ang tigatas ni baby. Manong, ti kasapunam. Uray 3,000 ano adla. Kapag gatang kumutta na iti diaper. Sige, mabit lang ang tamang tida.
Na, apay akas ta tilangam nga imay dito'y balay Julia. At da problema, ni istong nanang. Di pa'y nagawid. Doal dawin ngawan iji balay. At niya, napanan na ngay. Kunana amapan makifiesta iji lugar ti kumpare na. Ngam di mo't nagawawi dun. Jak makontak ti cellphone na. Ay, madanagan. Amang ano na bartak. Kat ada ng kurso na da kan kwa na. Kat anyan tinaramid da kan kwa na. Malala, urayom latan Amang ano adaman sa balin nga umok na. Ha? Apay? Saan nga agparik na kin kaaya, Julia? Ay no siyak, mariknak no ada sa balay nga aramidin jay asawam. Ha? Imposible alukon nakmanan nanang. Nagkarimot adinan ulitin tinaramid na. Ay, sa apay lako mga raud, anak ko. Nagapwang manan. Napanamiti manungal daw. Kastamla ka na yunan. Marmarapukaw ka dito'y balay. Oh, Hulya bakit? Pakawanan na ko ma. Nailaw anak manan. Kat masikugan ti babae ang naglaw anak. Anya? Promise, last day to yan. Ura ipupok na kundi ti balay. Di ako rumrumartap no mabantayan nak. Apay ngay naramid mo manan, istong! Apay! Hulya bakit? At dapay kwartam dita. Naibus ka nun ti daya parti may kadwa aputot ko. Kan ura ti inauna aputot ko, awan kan ugatas nan. Pasensya ka na. Jakmot ngamin makasapol iti trabaho. Awan mo't mayat na master kan at trabaho. Awan kwartak. Ken maysa. Jak kayat asyak timang suporta iti saan kumot nga anak. Ala, anusam ka din bakit? Sana balay, takasla anak mumutan lagi jay. Awan nga rot kwartak. Makaamu ka mutan nga agdiskitar iti itid mo kadagitang anak mo. Nagimot ka mutan, Hulya. Nagbalbaliwak lang arudan ng kasta ka pa'y. Di mo ammo ti makitinulang. Awan pa'y ganas ti pa nagbalbaliw ka. Nukasta, awan manan jay asawam. Awan nga rod tatang. Jak amu tinapnapanan na. Makalawasin adi nagawawid. Napanan na nga rudan ngay. Uno, adaman sa bali apagaw-awidan nan. Jak amu tatang. Jak amu. Dito'y tiimpagada nga ayan ni Stong. Sapay la kumatawan madi ang maduktalak dito'y. Nagdakkel balay daytoy. Akim balay nga ta iti daytoy. Agtuktukak. Ha? Hulya? Biyana! Ay, nada ka dito eh. Sika ti rumbeng apagdamagak iti kasta. Apay nga da ka ditoy. Akim balay iti daytoy istong. Istong, sweetheart. Asino dayta? Sweetheart, no kasta. Adamanan babaim istong. Hala, agawid ka Hulya. Ladingitag, ni Veronica ti kayat ko adanaan. Isun ti ay ayatak. Kat naagdarom ka, makaamu ka. Awan maramidak. Anya? Biyana!